Ginaumang dako ang mahimong tabang sa nagapadayon nga bulk water supply project sa pag-supply og tubig sa Davao City Water District sa Dakbayan. Kung mahuman na kini, anaa sa 345 million nga litro sa tubig ang ma-produce niini matag adlaw, ani ang report ni Julius Pakot. Ipaniguro sa Davao City Water District kon DCWD nga on time ang pagpahigayon sa bulk water supply project sa Dakbayan nga gipangunahan sa Apo Agwa Infrastruktura Incorporated, pagbutyag sa tigpamaba sa DCWD nga si Attorney Bernard De Lima, gilauman nga matapos na sunod tuig ang maong proyekto nga nagkantidad og kapin 12 billion pesos. Diin pag-abot sa tuig 2022, mamahimo na kining fully operational. Gilauman usab nga dako ang ikatabang niini sa pag-supply og tubig sa DCWD kung asa sa kasamtangan ana sa 70% sa kinatibukan sa syudad ang ilang ginasuplayan. That's the only time nga mag-asa kami. Ano ba? Although karon nag-asa nami maski wala pa na human, no. Ang wala pa na human ang project. So more or less we will be able to serve Davao siguro mga around mga close to 70%, no. In terms of katong tibok Davao City, pero yung kag 100% dili na siya pwede kay lagyo. Dako makin Davao. Samtang ana sa 2 billion pesos ang gitagana nga pondo sa DCWD alang sa ilang pipe laying project sa nagkadayang barangay sa syudad aron mapalambo ug mapalapad pa ang distribusyon sa tubig. Can assure you na once mag-ready na si Apo Agwa, the other projects in our part para mahatod na nato ang tubig sa ato ang mga customers are already in place. Pagpaklaro sa DCWD nga luyo sa nagapadayon nga proyekto, walay lauman nga pagsaka sa singil sa tubig sa ilang mga konsumante. So as of now, we cannot really give you information onto the what's the rate, when it will be, dili mo na siya ma-divulge, no? Kay tungod ang the process is not our control. Kung mahuman na ang Davao City Bulk Water Supply Project, gilauman nga ana sa 345 million nga litro sa tubig ang ma-produce niini matag adlaw nga dakong tabang sa nagkadako nga populasyon sa Davao City. Julius Pakot para sa Bayan.